Unsa po ning diri ni si Will? Sorry. Sa agane. Kuan mo ni hirang. Mo na ang tambal. Bart, kita ka ni Jan Rondon? Kita mo Jan Rondon wa? Wala lagi, asa mo dai? Biasa tuhan na lang wa. Wadia, ya mana? Madapit. Masih ka dire, wa. Wala mo materi? Ini lah Jan Rondon. Yawa problematik to. Kawa to. Ano to ka? Masa dito dai? Oh, Ya terus. Waga terus to. isa? To. Ano ba? Oh, Ito ko. aduh sana. Jan Rondon. Jan Rondon. Apart. Ay, wait. Lalay Kamu ka pa. gak? Ginihar ko lang kita. Oh, bisik mo yung masanin na part. Ano mo kung masuot pa kanang kuan ba kanang gusto mo kanang gisi-gisi ba kanang presko ba. Tapos sa hangin ba. Di nagunsa makadiri. Anong ninuktok man ka? Di na po ko nagpahangin. Pagi. Alam mo ba nang magpahangin ta sa kuan nga na mo ko gigibati sa lawas pag giutoy ko ba. Ah. Inoon, lami po. Pahangin dari. Cabo Beach. Dihutoy rin ka? Ito ko mo na mapahangin ba rin ng bitang kay para makakuan ko kanang hangin sa dagat ba. Ayo na ako. Ah, so, unsa po ning diri ni si Will? Sa asa ni? Kuan mo ni hirang. Mo na ang tambal. Unsa na tambal na? Mo na ang tambal ba? Tayo tambal bukog nga na. Tambal sa utoy ba. Ah, Mo na tambal ka sige ko ina man kanang nakoy batiw sa lawas. Kanang hotoy ba to sa mo na yun man. Lami mo gani. la. Parang nagbaon sa kuan eh. Sama man na pagtumar. Yun na ba? Uy. Gijerok pa na Bart. Tawa sa kuan pa, tawa sa plima ba. Da, masaya ta. Oh, minum di pagkabat. Di lang tag-disting. Ah, Kayak ba? Tanlas kayo ba? ketunga naman. Tambal lagi kutoy. Mo na tambal lagi kutoy. Sama yang kita nu. Dapat mo ba basi ko ka daw ta tabletes. Imo man gilabay. Or kiso di mo si mong bulsa tanawa. Lah, uy kadaog ta. Lah chulapo. 5 pesos. 5 pesos isang award. Wag tang hoto eh.